everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og aron mag-angay ta sa kalipay uban sa mga lalaking atong damgong maangkon, Carla. Mugasto ko. Og tabangan ta kang makita ka ng lalaki nga imong giingon nga the man of your dreams. Ha? Aha, unsi nga anday? Mag-hire kog mga tao nga mangita ni atong ginganlan og Bruce Reyes. Unsa? Yes, mahimo ko kana, Carla. Aron sa ingon, magmalipayon sab ka sama sa kong gipati karon. Laway? Siguro, kung magmalipayon ka lang uban sa lalaki nga imong gipangandoy nga imong ikauban, dili na unya ko nimo hilabtan sa akong Derek. Dili ba? Sus, Ate Elvira. tinabangay, bias na silang laki. Huwag yung maguna-una nga ako, magkinahanglan si kong laki. Oo, tuod, no? Uy, kaswerte biya ninyo, ikaw bayanan ka, hindi, Carla, uswerte biya nimo. Tabangan siya, Ate Elvira, nga, maangko na iyang man of her dreams. Charot! Ito, kanindot kasi mong life, kung katugim bro sa imong maangkon, no? Ay! Nakakaingit na kayads! Babes! Babes, salamat nga ni Aka! Oh, uy. Anong nagbutang kag ice bag sa imong api? Babes, look at me! Nadaot ka ng yampingan kong beauty tungod na itong putot mong stalker! Ha? Uy! Nakita na ba mo si Aldin? Kining... Uwa pa. Gabi na ba yaron? Nga nang di man ta ka makontak. Guba ang akong CP, babe. Natagak mong sa kanal pagka naog na ko sa auto. Maudang di ta ka makontak. Dali, Sud. Kaistoryahan ta ka sa tanang nahitabo. Ay, biyan na tulungan lawa. Ay, ang buhay sa sinabawang kulay. May ito, magpirmi na mag-birthdays na Elvin, no? Aron sa ingon ini, pirming hayahay ang atong buhay. Amo ka man kahang bayuta ka, oy. Buhay. Pwede ba din magpirmi og birthday ang tao bayuta ka? Iya, pahiyong ba yan niya? Maragi pahiyong sa bao. Wala na kagatapad day, Carla. Nanubla ng imong swerte sa buhay. Ayahay gid ang imong buhay. Ayahay ang buhay sa sinabawang gulay. Kulay ba? Mag-iisip ka ng anak ni Elvi. Uy, kanindot. Ning mong kwarto. Oh! Di aircon pa. Nindot pag kurtina. Sadyang, nanluod kang ni Elvi. O, wala ka naman pauli din, he. Wasap ka mawili sa kabugnaw ining kwartuhan, no? Dito ka register pirmi sa carbon nga. Libeng inita, libeng abuga. Ay gipakita ko lang ni TLV. Wa ko makauyon sa pagpakigbalik niya sa mong lalaking mapahimuslanon. Karon? Karon. Karon di ka rin ka mo angal atong Derek ni Ate Elvi. Kay tabangan naman kaniya nga makita nimo pag-usap si Bruce kung si Luigi sa imong imagination. Ay! Aso mang ilong oh. Nga naman ka? Nanguparam ko naman ka diha. Huwag ka malipay sa plano ni Elvi. Nagplano manggod unta sab kong ipalikidar to si Derek ni Densyo, eh. San Pedro po nga si... Kabrutal mo ba kung nauna, girl, oy? Brutal bitaw. Unsa magka-oy? Muna bang kung sa kadako ang saha niya ni mo, day? Sobra ang kalagot ko atong tawhana. Sobras kilo? Nisugod sa destensyo. Ingon bitaw siya. Andam niyang buhaton ang tanan alang nako. Ay, Ginoo, San Pedro po nga si... So, di na ko palabot ang likid na ha? It's not a joke na, seryoso na na. Seryosohan na yan. Ay! Mag-sleeping beauty na ko, ay. Pahimos ko katog, ining hunul-hulol nga kutso ni mo. Kay tagsa ni mahitabos ko kinabuhi nga magkausan ni Ana. Ayaw princess. Matug na ko. Kadiyot sa anghila, uy. Andi na ko. Paminawa sa ako.
Uy, paminawas ako ba? Hagog nga kong nagmata, kinip kang natog. Kadungog ka ni hagog na ko sa. Meaning ni hinanong na ko. Ay ko to gawa. May sakyanan man niya ni Bia. Ay! Pasag di sa Elvis ang kalipay. Si TLV ang nilakaw. Kagabi na aron. Sobra nang gibuhat itong bayhana, babes. Dako na siya na damage sa itong relasyon. Ilapi na yun ako. Nagplano na gutang magpakasal. Nga, maayo pa kaning gara sa akong naong nga gisagpa sa bag na itong imong stalker nga way gado. Pataka lagi in English. Aha? Babes, nagtugid kung dili ka hunungan sa maumong fan. Ug matod para ba ni Alden ako? Nga may atog ito silang studio ug nangita nimo kay nagtuong nagtrabaho ka dito. Tungod kay may apil ka drama sa stage kauban sa mga dramaturgo sa radyo. Babes, lisod na kayo tong bayana. Mong, daliun na nato nga itong kasal, ha? Aron sa ingon, magalarga dayon ta sa States. Human sa atong kasal, babes. Heart. Seryoso kang mangita kag laing trabaho bay din siyo? Ambot ba ini oy, ba istoy? Driver bodyguard untang gusto na kong sudrang trabaho? Ha? Uy! Kadelikado ba di anang gusto mo nga sudlang nga trabaho bay din siyo, oy? Kay maumang ko na akong pangandoy gid bay. Ang mag-driver bodyguard? Ang maka-drive og makaangkon ko og kaguling ng sakyanan. Ha? O kay imposible man ka nang may tabo. Kay tao mo kong pobre ug way grado. Mao mag-drive na lang ko. At least maka-drive gyapon ko og sakyanan, di ba? Bitaw no? At least lang bitaw nga nakadrive ka og sakyanan bisa og dili mo. Hmm. Pero nganong gusto ko man sa nga mag-bodyguard? Tungod kay gamay pa lang kong bata bay. Ganahan kay kong makagulit og armas. Kay ganahan magugunta kong magpulis. Unsa? Bad naman dahil ka sa bata pa ka bay. Ganahan ka na dahil magunit-gunit og armas? Unsa bay? Ingon nimo ba? Sa bata pa ka, ganahan na kay kang mugunit og armas? Almas. Di gihapon maayo ng paglitok ang armas bay. Ayaw lang kukuglisod sura bay. Pwede naman pusil o pistola na lang. Ayaw lang kukuglisod sura good. Naibaw na ginasya sa akong apan. Lisod-lisoron pa gyud ta. Unsa bay? Ay, kuglisod sura. Bito bay. Easy lang kada. Seryoso ta ba? Oh, ganina na ako nagseryoso. Ang pagpangita akong trabaho, mag-agad din ni Carla. Ha? Unsa may labot ni Day Carla ni atong pag-istorya karon ha? Nag-uol ko si Carla matod pa ni Angela sa pagkaibaw nga mangita kong trabaho. Sa ato pa, kung pugman kong Day Carla nga di mangita og laing trabaho, aron di siya mag-uol, aw magpabiling kong magkargados karbon. Unya, unsa mong buhaton bay? Tagay ko siyang pahumot, bebe. Di lang ko atong fabric conditioner, kaya ingnon sa punya kong gikan ng laba. Amaw ka manggod. Di man ka mo patuon nako. Gina, kaya ko pahumot, be. Kaya mudiga kong usab ni Carla karon. Kana mo'y laki. Ubanante ka bay. Ay, back up ko nimo. Unsa ba tang oras sa mga to? Ang carbon, oh. Wadyo ko mahilo na. Uy, nga ni Bia sa bay ang hila. Nga wa pa mauli si Ti Elvira. Carbon lang gyapon. Just ni mo, kabalaka naman mo atong imong inainang tiguang naman to. Nga nung wa pa man siya mauli, be. Kagabi, paguto siya ni Bia sa bay. Musumad na lang sa brong gabi, sukat siyang pagbiya. Karon? Ugma. Kapoy bet ni mo, eh. Ay, nalagi itong kabalak. May magbata pa ito, may buot. O, dalagita pa nga, virgin pa. Wag yun kay klaro ba yun, oy? Ma, Ako itong tawgan. ay, makadisturbo lang kasi ilang paglipay-lipay, dahay. Unsa ang hila? Makadisturbo kasi ilang O ilaw sa gabing madilim. Ay, muramag na yung mga buang na suroy nga ni dahay. Hala, oy. Masya madilim, ay! Taas pag niadlaw! Oo na! Hoy! Pumanidakpa mga bu... Magbuhat bang ka? Uy! Hala! Silam ko din si Isto yung ko din si Dinsyo. Sabi na ko mga buang. Oy, moro to! Gabing madilim. Oy, ayo! Moro nang linyahan nyo ng kamahuan. Wala na yung sumpay. Bituin
Ikaw, magkikabay na to eh. Mamalaw ka man sa among kanta. Nalimot lang yun may susay sumpay. Ay. Ikaw sa balik ka din. Ay. Oh, hilaw. Oy, nagunsa man mo. Oy, ngano man mo. Gipanghilantan mo, nanaygon man mo. Oy, human naman ganing kalendarya. Sa kalendarya, O kandilarya. mga buang maning tawhana. Hoy, Mao din ang gipanghambog di mong bag-o mong trabaho din siya? Ang manaygon? Ako anday Carla, kanang ini palay ko ng amo day. oy. Paminawas nagtiwas og kanta ha. Kas Mukanta kang kanga man ka. Oo, tang. Unsay utang? Unsay utang? Wa ko'y utang ninyo mga animala mo. Halagi na, hatagi nagsinsi yung mga uplok ano man lakaw na sila. Masuko mo. Kalayo paspas ko. Ano ko taong nanaygon man na sila? Uy, ay, kasuko, Taas ko kay na inyo hilanat no din siya. Uy, may pagmasuko Ko ka. man tao ni manaygon day Carla oy. Bitaw! Nangaraya man me! Unsa? Unsay nang harana? Ikaw bam. Mo masuko mo kagalit, oy. Nga, isipan na lang mga buang na sila guwad na abutin ni. Masuko kagalit. May pagtipon kanila. Dali, ko ito akong patay. Hoy! Masa may nasusin yung mga utok, oy, nangarana mo mong hapong dako. Kadlaon na pangarana, oy, mga uplok. Tipon nga tinala ikaw. Hoy, bayot! Zaman. Oh, doon may kagagamay ha. Lakaw pa kang uplo ka kang bayuta ka. Kadlaw magunang harana nga gabi man na. Manayanita manang giingon nimong kadlawon. Manayanita. Siyang manaya? Nung taon mga manayanita? Iyaani mo? Labaw pang mugo eh. Anyanita na oy. Di ba dito kadlaon ang pangarana, di Carla? Nagkahan ta ng kadlawon nimo. Ha? Kinsa man kunoy haranahan namo kadlawon din sa inyong pwesto be. Nga wa naman muan ang mga orasa. Manayanita? Gabi nang harana oy. Onya, kanong nangarana man mo? Hapon marong mga mawa mo? Early bird catches more worms man. Bong, ni sayo me. Hanggaw. Abi na kong buang hanggaw Bitaw, di ay. bitaw day. Sugtan ang taong ko day, Carla. Dugay na ang taong kung naninguha ni mo day. Kung sugto lang ko ni mo day, di gyud ka magbahay. Di ka patindahon og ukay-ukay. Himuon ti kang rayna sa panimahay. Hoy! Excuse me din siya. Dili ikaw ang lalaki nga akong type. Ang akong gusto, guwapo, macho, og labaw sa tanan, dato. Di parehas nimong usa lang kakargador sa merkado. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!